kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Niyan usab ang tulumanon, lamdag sa kahitasan. Uban gyapon ni ining ubos ninyong sulugoon sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, ni ining maong segment sa maong tulumanon na atong ipadayon ang ato bang pamalandong sa kining umaabot nga eleksyon, no? Kay karon namang sunod bulan, no? Karon ng Mayo. Magpahinumdom ra gihapon ta, no, sa atong kanabang giya sa atong pagtuo, kay naara man gyud sa giya sa atong pagtuo nga atong gigalimtan. Although basic man pero kumpiyansa magugay ta, no, kita mga tao ba. Sugot ra magutag nga matabunan ning mga basic nga mga giya, no, sa atong pagtuo. Malimtan gyud nato ng mga basic, no, nga na giya sa atong pagtuo. Of course, dili gyud magkadimao ang atong mga gimbuhaton diri sa kalibutan. Okay, balikan na to gamay, no? Dayon atong palapdan pagyug ayo. Kining atong gihimo ng ingnon talang estratehiya. Di galing kay ingon estratehiya lang. Kana bang gitawag nato ba og unsa ni? Kung baga diya sa, for example, sa eskwelahan, ang teacher atong magtutudlo mahatag magyud og instruction ngadto sa mga estudyante. Muhatag og instruction ang teacher ang magtutudlo sa estudyante nga dapat sundon. Kaya kung dili masunod ang instruction, dili magkadimao ang mga estudyante, no? Kung dili mutuman ang estudyante sa instruction sa teacher. Na lain pa kining examination mismo kanang mo exam bata ba, no? Nagaantag exam sa atong teacher. Dayon ang test paper na man yun ay kana paras na instruction.
panuto. Na og dili sundon ang panuto, dili magkadimaw ang imong exam. O pa na hinungdan sa imong pagkahagbong kung dili ka mo follow instruction. Kining atong lawas mismo, no? Lawas sa tao. Ang ulo na ay ang kaugalingon jud nga gimbuhaton. Dayon dili manghilabot ang ulo sa dili niya buluhaton. But pasabot ang ulo dili manghilabot sa unsay buhaton sa kamot. Unsay buhaton sa tiyan. Ang trabaho sa ulo mao gyud iyang buhaton. Ang trabaho sa tiil mao po na iyang buhaton. O katong balikan na to, no? Ang trabaho sa ulo mo ay mo dikta sa unsay buhaton sa matag gimbuhaton o matag parte sa lawas. Ang ulo mo dyan mo nahona nga kining tiil mo dyan mo tikang mo ni mo lakaw. Then kining kamot o unsay buhat ani musulat unsa pa na mo preparar og pagkaon. So mao na mudikta kay sayod maning ulo kay naaman diri ang conscience. So mo function ang matag kining bahin sa lawas according sa iya gyung tahas. Dili kay ang kamot may mabuhat sa buhat sa tiil. Hinoon na mapoy kaso nga og na kuande na putol dayang tiil di na magamit. So ang kamot mo apil na. Pero kung itsas tanan ang mga bahin sa lawas, so dapat mo buhat yun ang mga bahin sa lawas batay o according sa gimbuhaton. Dili yun manghilabot, no? Mao na. Ang unsa may but na to ipasabutan inani mo guna. Kung maghisgo ta og eleksyon o specific yun, naaman dyan ay kanang mga ingnon talang dapat masunod na to para mahimong hapsay yun ang atong eleksyon. Og unya, gani, og atong una-unaon, dili man na lisod. Ang ato lang, musimang lang yun ta. Tungod kay, ang ato manggong pamation, kinibang atong pagbati lang. No? Pagbati nga tawhanon, o dili kayo nato gyud matagaag importansya ba ang gimhaton sa ulo nga naa diha ang conscience. Ang ato kanang unsay gana na to, unsay pagbati na to. Pero sa gunaan ng pagkaon. Sa pagkaon, kung dili nato ipaka numero 1 nga maoy modikta sa pagpili unsay kanon ang atong konsensya, kung ang ato lang pamation ang atong gana, ang atong lami, mutpasabot unsa man parte sa atong lawas nga mo bati nga kana lami. Sa man na tubod ang dila, inon nila to sense of taste ug asa man ang bahinan sa atong lawas. Dila o unsa ba na basta kanang pagbati na nas lawas. So kung mo focus ta sa lami sa pagkaon, ganahan gyud ta ato basta lami. Dayon ang conscience dili gali na to paapilon sa pagpili unsay angay kanon kana arang gana pagbati. Mao nang magpataka gyud ta kaon. Pataka ta kaon kay lami man. Watak hibalo nga katong lami, kung mahinubra na, makadaot na, di ba? Balumanda na, mga doktora na, suwito na, di ba? Mauna nga, unsao man na to, nga dili ta madaot yun sa pagkaon. Siyempre, ang conscience. Ang conscience, ang ulo, nga nadi ang konsensya, kinahanglan inform. Sayod siya. Labi na karon kay naa tay mga libro sa health. Dayon, naabgyod po yung mga health teachers na to. Bisan magaling sa eskwelahan, ang teacher magtulo magyod unsay maayong pagkaon, di ba? Labi nang sa mga kalusugan na to teachers. Para makahibalo ang ulo,
og ang konsensya mahitsas nga kini maoro ni kanon nga maayo, kini lami tuod pero makadaot so pugong. Ana. So ang konsensya makahibalo na galig unsi angayan mo ginay magbuot unsay pilion gyud sa lawas, unsay gibuhaton sa lawas. Inana, mo'y mudikta gyud ang konsensya, dili ang kuan, dili ang pagbati lang nimo o ang imorang gana sa kaugalingon, dili. So gikan gyud sa ulo, no, dayon paingon na dayon sa lawas. Ang ulo mo'y mudikta gyud, dili gyud ang lawas, di ba? Nakaron kung maghisgot ta og eleksyon, unsa may una na tong una-unaon. Siyempre, unsa may dapat gyud sa eleksyon. Kanang magpili ta. Kinsa may mugiya na to. Siyempre, maingon ta nga, uy, kinsa may mugiya na to. Siyempre, ang giisip na tong kanang usa ka institusyon ba o usa ba ka tawo nga mo'y angay na to paminaon. Na, kung ako, kung diri mo nako, siyempre, unahon ako nga ang Diyos yun mismo. No, ang Diyos. Ang Diyos, nag-reveal siya, diri sa balang kasulatan, nga himuon na itong giya. No, dayon, mudritso na lang ta, kaya ato naman yung nahisgutan po sa mga nauna na itong programa. Ang iyang institusyon o ang iyang gobyerno diretsuta nga diretsuta kay ato naman ning naisgutan nga mao ang simbahan mo iyang gihimong magtutudlo nato. Buot pasabot mo himuon natong gabayan, mo himuon natong mugiya nato. Nga buot ipasabot kining iyang simbahan mo atong paminawon sa iyang mga panudlo sa paghiya. Kay kini atong simbahan mo man ang kanang gitawag na to og katilingbanon nga ulo. O katilingbanon nga ulo. Nganong moingon tag katilingbanon nga ulo? Kay siyempre ang Dios mo'y labaw sa tanan. Dayon magpili po siya diri yuta og himuon niyang mura spokesman. Adi kay mura mao gyud parehas panahon ni Moises, si Moises iyang gihimong spokesman. Den katupo mga propeta uban o den saging herian po sa Dios sa una niadtos daang kasabutan gipadumala niya og tao sama ni David, hari David. Nahimo pong spokesman. Ang maong hari no sa pulong o kabubuton sa Dios. Kadtong pagmando ni Hari David, di ba? O ina na leader nga dapat mo dito ta mo sunod. Then there is sa panahon na nato sa bag-ong kasabutan na sa New Covenant, gipaagi na gyud sa Dios sa iyang bugtong anak nga mao si Kristo. Dahil si Kristo nagnudlo, then gibuhat niya ang iyang gimbuhaton. Ang gimbuhaton ni Kristo mao gyud ang pagsunod sa unsay mando sa amahan o kanang pagka-obedient o kini mo na importante no nga kinahanglan obedient o masinulundon ta sa kanabang pagkamao nga angay natong sundon una Dios. Si Kristo for example nganong nagkadimao man gyud siya katong diri siya sa yuta tungod kay ang unang kuan yun niya mao nga kinahanglan tumanon yun niya og unsay gitahas sa iyang amahan. Di ba? Di ba? Example katugaling gisakit na si Kristo sa krus nga ni napod siya inibati pud siya sa iyang pagkatao. Unsa man to iyang giingon nga kung mahimo amahan kuha kining kopa. Ginabot pa sabot kopa sa pag-antos. Pero ang imong pagbuot maoy matuman. Ang iyang gi-priority dili ang iyang kaugalingon kundi ang priority mao gyud ang gasugo o ang amahan but pasabot ang labaw niya. Okay, sa pamilya gud sa Dios si Kristo naaman siya pagkaanak, naaman siya rule isip anak, so kinanglan mo ila siya sa iyang amahan nga labaw nga mao gyud labaw niyang sundon. Hinoon sa atong pagtuong Katoliko, si Kristo dili ra man pud kay ang iyang pagkasya, ang iyarang pagkaanak nga muhangad siya sa iyang amahan. Naaman pud siya kay na iya
nga usa sa amahan nga mao nang kinaiya sa pagka-Dios. Noon dili na mo atong topic sa Trinity naman po na, no? Kay kini lisod ra ba ning topic basta Dios na no Trinity. Pero ato lang nang gihisgutan ninyo kay kuhaon man gud nato diri gud og asa gyud magagikan ng kanang pagmando nga muhimuon na itong giya. Siyempre, sa Diyos yun magagikan tanan. Sama ni Kristo. Katong iyang mga gipangbuhat diri sa yuta, gaagad yun siya sa pagmando sa amahan. Di ba? Ang imong pagbuot mo ay matuman. Mo bitaw kanang iyang gitudlo nato sa atong pagampo, kanang the Lord's Prayer. Unsa may naa sa Lord's Prayer? Amahan namo, anak ka sa langit, pagtaygo ng imong ngalan, matuman ang imong pagbuot. Dili ang atong pagbuot, no? Okay, kining atong pagbuot gud magpataka raman eh. Kana bitang sa kaon magpataka raman basta lami hala kaon yun. Oo, di ba? Dili magpataka ra na itong gugalingon kaysa ako na laging gingon katong hinumdum mo atong gisgutan na katong sa katikismo na to concupiscence katubang pagkahulog sa una natong ginikanan adan og iba. Pagkahulog sa una natong ginikanan, okay, sila may nagsimbolo sa unang pagpakasala. Mautong ni suod na dayon ng nitungha na dayon kanang gintawag na tuksalang panulundon kon original sin kanang pagka kana bang absence of grace ang pagkawala na grasya kay naluwatan sa tao una natong ginikanan gihulagway diha sa Henesis. Dayon ang sangputanan atong pagka nahulog naluwatan nila ang grasya, inisulod na dayon ang kanang gitawag na to concupiscence nga unsa man ang concupiscence nga ang tao doon na pagka mahiligon yun sa dili mao o sa sala o mao na. Dayon apil na po ng mga kanang biological disorder sama anang dunay mga tao nga ang pagbati na wala na masubay prasan ng homosexuality o bisexual mga kuan mga inana wala man gyud naghimo ang Dios ug ingonana pero sangputanan sa sala amo na mga disorder o mga kuan pero naa naman gyud na ang medios lang nato ana nga kinahanglan mabalik ta sa Dios gikan sa atong pagkahulog wa may lain kanang gitawag nato gali og pulong religion. Pinaagi rag religion nga ma-overcome nato ng mga impurities kanang mga dili maayo nato. Unsa man na religion? Kanang pulong religion gikan na sa pulong Latin nga religare. Unsa may but pasabot anang religare? Ang religare but pasabot ana to bind pagbugkos. Pagbugkos, pagbalik ngadto sa Dios. Kay ang tao na bulag man sa Dios. So kinahanglan mabugko siya pagbalik sa Dios mo na but pasabot anang religion. Dili lang kay kanang sa dictionary ang religion but pasabot system of belief. Kana lang sana kanang sect or unsa na grupo lang sa usa ka pundok no. Ang kana mo na nas dictionary kay mo man gibutang nato nga meaning basta religion gani mingon lag sistema sa pagtuo. Pero ang kung moadto ta sa root word yun anang pulong religion, gikan yun na sa Latin, nga but pasabot, religare. Usa man na religare, pagbugkos, pagbalik, ngadto sa Dios. Unay but pasabot anang religion. So, aron ta mabalik sa Dios, kinahanglan, mabugkos ta pagbalik sa Dios. Muna nga, kanang giingon gali sa uban nga, walay magkaluwas nga relihiyon, kung sabto na to nga kanang religion siktara o pundok ra at tinuod na. Pero kung ato yung sabton ang tinuod nga meaning anang religion adi gyud ka maluwas kung dili ka marelihiyon nga naman kay ang relihiyon pagbugkos man na pagbalik ngadto sa Dios. Di ba? Mao manggali diha sa Santiago 1:27 unsa may giingon diha nga ang putli kuno nga relihiyon mao kanang pagbuhat og mga gimbuhatong Kristiyano ako nilang gi paraphrase kay kanang pagduaw sa mga ilo, pagtabang sa mga tabangon, mao man ay gisgutan diya sa Santiago 1:27. Santiago 1:27 nga kanang religion mao nang mga gimbuhaton sa atong pagtuo. Kanang mga gimbuhaton sa atong pagtuo, kung ato nang buhaton, mao man ay pagdugtong, mao man ay pagbugkos nga nato sa Dios.
So kung kita mga Kristiyanos, buutan ta, gituman nato atong tahas, isip mga Kristiyanos, but pasabot, mao na relihiyon ta. Nga naman, kay nabugkos man ta pagbalik sa Dios, pinagi sa atong mga gimbuhaton, nga nagpakita nga kita nagbalik sa Dios. O nabugkos pagbalik sa Dios, pinagi sa atong mga buhat sa pagtuo, pinagi sa kanang pagtuo nato sa Ginoo o pagbuhat nato sa iyang kabubuton. Mao na religion, pagbugkos nato pagbalik sa Dios. O mo bitaw nga si Pablo day, niingon siya diha sa 1 Timoteo 3:15. Kay si Kristo gud mao man to nanudlo siya, dayon gapili siya mga apostoles, kay mao lagi dili po siya magdugay diri. Unya matay siya, dayon kay halad man to siya sa atong mga sala, then mobalik to sa langit. So kinahanglan mo mag-organize gyud siya diri og kanang grupo nga mao nang simbahan o iglesia nga mao iyang tahasan sa pagpanudlo. Unya siyempre na ang leader ng simbahan kay organization good. So mao na sa wa pag yun siya musakas langit o sa wa pag siya mamatay, nagpili na siya daan ni Pedro. Katubang katong giingnan niya si Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawis king harian sa langit, ang imong idili syuta, idili na ko sa langit, ang imong itugot usab sa langit. Kanang sa Mateo 16, 18 ug 19. So, ang pagkapangulo ni Kristo nga makita diri syuta, iyan ang gisultian si Pedro nga ikaw na ani Pedro. Pero wala pa to automatic atong buhi pas Kristo na pa si syuta, wala pa automatic nga iyang gipatrabaho din ni Pedro kay naa pa mas Kristo. Pero katong namatay si Kristo din, nabanhaw na si Kristo din, taliabot na gyud, hapit na gyud siya mosakas langit, mo to nga gi-turn over na gyud. Gihatag na gyud ang maong gi-turn over na gyud ni Kristo ang maong gimbuhaton niya isip pangulo sa mga organisasyon o simbahan diri syuta nga mao kanang pagbantay sa panon, but pasabot pag-shepherd o kanabang pagpangulo kay kung nakadumdum mo sa atong mga programang naon na kinahanglan magyud ng leader, pangulo, kay symbol of unity man ang naay pangulo. Kay kung wagoy pangulo, dili walay pa naghiusa, kay dili unya magparihas ng hunahuna sa tao, kinsa may katapusang musulti nga ang iyang sulti authoritative nga mao gyud sundon. So mao na nga si Pedro, nasa Juan 21:15-17, mao na nga si Pedro mo iyang gibinlan nga mo'y mudumala siyang simbahan. Then ang maong simbahan, siyempre na mga pagtulunan. Then ay mga pangulo ni organisado gud. Then kining organisado nga simbahan nga si Pedro may silbing unang gihimong dako-dako ni Kristo. Na mga pagtulunan, sundo na to ning simbahan na. Nakaron, kung dili nato ni sundo ning nga proseso, maghimo ta og kaugalingon po natong pundok ba, magbuot put basa na tog Biblia, kung siya atong nasabtan, tukod po din tag-ato. Wala na ta magsubay sa unsa ba ang hanay nga gihimo ni Kristo o gitudlo ni Kristo nga nasa atong Biblia, nga ang una niyang gibinlan si Pedro. Buot na akong ipasabot, sa atong panahon karon dili ta magpataka og bisakin sa atong paminahon, kay subayon man yun nato tong asa man to mipadayag ang Dios. Ang Dios mipadayag sa daang kasabutan, pinagis mga propeta. Pag abot sa bagong kasabutan, pinaagi ni Kristo. Dahil si Kristo po naigipang tudlo nga iyang gitahasan, gipang-authorize mga apostoles. Dahil ang mga apostoles po nag-authorize po sa ilang mga sumusunod nga mao ng mga obispo, na ang pinakalabaw kadtong kapuli ni Pedro, si ang katungdanan, kay ang katungdanan mabakante, doon na may mapuli. Nasa buhat 1:20. So, kanang structure, kanang hanay sundo na to na. Na kung dili na to na masunod ng hanay, paras ba ng hanay bastawa nga, ang ulo mo'y mo dikta gyud lawas. Unsay buhaton kay bright man ang ulo, kay naman di ang conscience. Pero ang lawas na gali mo dikta, pataka raman, yung alami, sige, inom gyud. Hasta ng druga bisag makadaot, ang lawas mugana man gyud. Kay lami lagi, pero ang konsensya moingon dili maayo, og dili pa minaw ng konsensya, ang konsensya mo dili mo dikta, pataka ang lawas ra gyud mo magbuot, sumo nang di magkadimao. Ingon ani po ning kini galing atong
kinsang paggiya mo'y atong paminaon. Susundo na to tong hanay. Ang hanay, ang Diyos, may padayag pinaagi sa mga propeta sa daang kasabutan. Pag-abot sa bagong kasabutan, pinaagi ni Kristo. Then si Kristo po nag-authorize po sa mga apostoles. Then ang mga apostoles nagpandong po sa ilang mga kamot o nag-ordain po ngadto sa ilang mga sumusunod nga kung tanawon na to sa history, mo na to mga obispo. Dayon ang kapulis ni pulis katungdanan ni Pedro mo na to mga santo papa ron kay wa man ay bugto ng listahan ana. Mao na diha ta maminaw kay kasaligan na kay mao man ang hanay. Kinahanglan man gyud masubay ang hanay kay kung dili gali masubay ang hanay, di lagi magkadimao. Pero gud anang orbit na to sa universe. Ang orbit sa usa ka planeta kinahanglan musubay ra gyud sa iyang agianan. Dili siya moadto sa agianan o orbit atong laing planeta kay magbangga man na di magkadimao. So ingon na niyang hanay Diyos nag-istorya sa mga propeta sa daang kasabutan. Pag-abot sa bagong kasabutan si Kristo nagpili sa mga apostoles. O dayon mga apostoles po nagtudlo og ilang mga kapuli pinaagian ng ordination. O mo na to mga obispo ron. Na ang dili ta maghimog atong pundok. Nigbasa na to sa Biblia, himotag pundok din. Kompetensya na to itong ipang-authorize nga na agyod sa hanay. Na kay kung maghimotag laig pundok, kay Biblia lagi, libre man bisan kinsa, na karon dili masubay ang hanay. Kay maghimo naman po kag imong kaugalingong leader diha. For example, ato tas Iglesia ni Kristo, ang ilang himuong gibinlan kuno ni Kristo kung atong sabton ilang doktrina, si Felix Manalo man, di mas Pedro. Dahil pagkamatay ni Felix Manalo, si Kuana pod ang anak, si Iranyo, then sunod si executive. Magbuot man silang ilang listahan. Sa pagka-leader, mo nang di ta magkadimao, magkabahin-bahin ta. Dili matuman ang gingon ni Kristo nga panaghiusa. Usa ka panon o usa ka magbalantay. So kung sundo na to ang hanay, nga kinsa man tong gipili ni Kristo nga mahimong unang executive minister o prime minister, si Pedro. So ang puli ni Pedro mo na itong sundon. Wa may laing listahan na kanaramang listahan sa mga santo papa. Then kining simbahan na unsa may giingon ni Pablo sa unang Timoteo 3:15, haligi og sukaranan sa kamaduoran. So mao na nga sa simbahan na to nga tinud, mahibaw na to ug si angay na to buhaton sa atong eleksyon. Pag ingon simbahan, bawal ang vote buying. Sundo na to na kung gusto taghanay para mahapsay. Kung dili ganin ato sundo na, adi yun magkadimao atong eleksyon. So ang tud karon na anda na di magkadimao kay dili man ato sundon ang hanay. Nga kinahanglan himuon natong magtutudlo, himuon natong haligi og sukaranan sa kamatuoran ang simbahan nga gitukod ni Kristo. No, unang Timoteo 3:15. Igalaw naman tayo igong panahon. Okay, ugma na po. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kinaguan sa atong simbahan, pinaagi sa atong talahurong obispo, diri sa Diocese of Dipolog, Monsignor Severo Cairmari, ubanas mga kaparian, kini ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon. Silbert Tondoyano, Senior alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Espiritu Ilumba o Danilo Luod o naapoday si Jay. Okay, hangtod ug mapuhon sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan!
Ang maong tulumanon inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN.